Diyos, nalingon sa saad sa Diyos, iyang gihatag sa kalibutan ni upan ug midulog ang tanan pagtuo kaugalingon ni salig kog ni rason ipantuangan ang amahan dahil kog matinudanan sa nawang anak o balik na igsuon ko pangalaga sa Diyos unang tiyot ihatag ang lulang mabukat sa atong giya uban sa panahon niya o balik na. Daghang butang ning kalibutan makapapag ibilin ug palit tanaw sa amahan kung ang igsuon mo'y babag sa imong pagbalik pasay luha ug higugmaan na lang ug ang tanan pagtuo kaugalingon ni salig ug ni rason matantuan man ang amahan dahil kog matinudanay sa nawang anak o balik na igsuon ko pangalagad sa Diyos unang tiyod ihatag ang lulang mabukat sa atong giya uban sa panahon niya o balik na. Ang Diyos gayon nagsaad sa iyang katawhan pagtuo kog tilang o tanaw niya igsuon ko pangalagad sa Diyos unang tiyod ihatag ang lulang mabukat sa atong giya uban sa panahon niya o balik na. Ihatag ang lulang mabukat sa atong giya uban sa panahon niya o balik na uban sa panahon niya o balik na. Salamat Sister Clovy, gikan sa Davao nga mga tingog nga nagahatod o pagdaig nga to sa Ginoo. Misay sa awit nagaingon nga balik na. Kanang giingon nato nga reconnect. Balik na, reconnect. So nini kagabiyon ato pasalamatan ang Ginoo sa nga panahon nga kita makahimo sa pagpadayon
sa pagtubo sa kahibalo nga gipadayag ni Kristo para ra gyud sa atong henerasyon. May gabi sa tanan ka ngalan na Barques, regards kay Lowy, ang iyang abiton ano na mo og makabalik o kanang ang iyang background, ang iyang accompaniment, Brother Alan, kung ma-resent o usap, no? Kay Yasmin Ditorio, Pastor Sam, kay Attorney Benji Ebanghelyo, kay Sister Nita Oteda, kay Garcel Donoso, pangamong silingan, Cometa de los Reyes, maayong gabi, o sa atong mga kaigalaan, sa Middle East, sa America, sa Canada, sa Australia, nga mga Bisaya, nga marudo na ay mga suggestion nga ni kagabi nga naa magidag kang Tagalog nga nagasunod, no, nagapaminaw, di man gid sila makabuhi sa pagpaminaw, sa pagsunod sa atong pagsibya dinhi sa atong sa lugar nga atong gisibyan dinhi sa Luzon. Atong paningkamutan nga doon natay Tagalog, pero ang atong mga slides English nato ni siya, aron kinsay makamonitor, mas masugdan nila igsoon. So ang atong topic karon ang Ebanghelyo, the gospel, giwali sa tanang Gilalang. Hinindot na siya, no? Ang Ebanghelyo giwali sa tanang Gilalang. Gilalang, dili lang ang tao, kundi ang tanang creation sa Ginoo. So ing ana kanindot gyud ang intensyon sa Ginoo nga makabalo ang tao nga gitabangan gyud ta aron makamatngon ta nga hadok buba naa na siya, no, na kuhaon na taniya, kay dadon na taniya. Mo ni nindot ba kanang holistic bitaw, the whole world, the planet Earth, the creation of God is involved siya, tanan na involved sa pagsulti, mahitungod sa pinakalabing dako nga panghitabo, mao ang rescue, pagluwas kanato sa atong manluluwas sa atong panahon. So nindot na siya igsoon. So magampo ta sa pagsugod mga kaigsunan. Among mahigugmaon na mga Dios nga nakaw sa grasya sa trono sa mga langit. Among itugyan karon imong orasa ang pagtuon sa imong mga pulong. Tabangi kami, Lord Holy Spirit, nga among masabtan ang imong mga mensahe, ang kinatibuk-an na mensahe nga among maeksperiensyahan ang nindot nga mga pulong bisan tuod nga dugay na namo kini ginabasa-basa. Amo kining dawaton sa pangalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Ang Ebanghelyo nga giwali sa tanang Gilalang. Ang atong platform dinhi kay Radical Reconnection. Radical, diba? Turn around, radically, reconnect yun, balik. Sa mensahe sa balik na, no? Ibalik yun na to. We can only go back. Wala ang atong himuon sa matagabi, sa tibuok, hantod sa pagbalik sa Ginoo, hantod nga doon na patay provision, na apaka nato ang kahigayunan sa pagdawat, sa pagsunod. Kay dili sa tanang panahon, dunay panahon ang panahon. There is always a season for everything. Mo na doon naging panahon nga gihatag kanato ang Ginoo kay pag-abot sa iyang paghukom, nagitawag nato the judgment hour when He decided, no? So niya reconnecting the world to the world. Unsaon nato pag-reconnect sa pulong sa Dios ngadto sa kalibutan nga 6,000 years na, no? Ang pagkalayo gyud ba, no? Pagkalayo sa tao. So getting into the conversation. Saan nato pag sulod dito sa konversasyon sa Ginoo ngadto sa iglesia o ngadto sa kalibutan karon. Today, getting into the conversation of God. Kung aso pasultihon pa lang in audio format, unsa may conversation nga ato madungog sa Ginoo ngadto para sa iyang katawhan o ngadto sa kalibutan. Nindot na siya nga ato gyud nang makita igsoon, no? Kanang conversation. Are you a part of the conversation of God? Unsa may conversation sa Ginoo, no? Sa unsang paagi siya nakigistorya kanato. Nindot na siya. Mao na nga ang iyang pakigistorya kanato, iyang ginapabuhagay dili lamang sa pulong kundi mismo sa lihok, movement. Mo na atong gibalik-balik, movement of His coming. Sa English pa, gospel preached not only by men,
but by all creation. So lahi ni siya nga timplada, lahi ni siya nga plataporma isoon sa atong pagtuon, no? Unsaon nato nga mabasa, masabta nato nga kanang gospel diayo usahay selfish ra kayo ta nga ang gospel ebanghelyo, no? By the way, ang ebanghelyo igsoon, pwede nimo nang i-scan. Kay ang ebanghelyo word nga gospel gigamit sa Biblia sa daghan, no? Sa tulo o sa upat ka mga kahulugan, gospel of love, gospel of Christ, gospel of Jesus, or gospel of the kingdom. So kailangan ato ning masabtan unsa man ang gospel nga giingon. Kay na may gospel of Jesus, gospel of Christ, gospel of grace, gospel of love, nga gospel of the kingdom. Nindot na siya nga matagaan nato saktong timpla mga kaigsuonan. So sa atong mga kagalaan nga nakasulod karon kay Brother Jobert, kay Jobert Seronda, Nelson Aranal sa Palawan, Sister Becky Lagrama, Elisa Pusana, Ayesa, kay Sister Nets, kay Arian, o kay Yernel Estananto. So nini kagabhion, ampo gyud mo diha kay kining atong pagtuon, radikal nga mga mensahe, radikal nga misyon. No? Ngani pwede natin lahi man lang inyo, radikal na timplada sa langit para sa atong henerasyon. Gospel na siya. By the way, dunay duha ka butang nga importante nga atong dapat magunitan nga lihok sa Ginoo. Two most significant acts of Christ and redemption. So, sumada total ang salvation or restoration. Salvation, kaluwasan. Dunay duha ka lihok ang Ginoo nga labing importante nga atong makita. Movement na siya, acts ba? Verb, acts. Lihok ni Kristo para sa atong kaluwasan. O sa man nga unang lihok niya para sa tanang tao sa kalibutan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting. Marang very at the cross He gave His only. Pero ang uban usahay diha lang sa cross. Na wa na sila ka move. Di na sila ka move igsoon. Kaya ang wali diha lang at the cross, at the cross. Bantay mo no mga kanang daghang kay na sila. Ngani ano gina siya at the cross. The gospel is a cross. Mo gina tinuod mo gina gospel at the cross. Pero you have to move because after the cross Christ resurrected. So ang nindot ani sa first coming niya for humanity, He personally give His life. Siya gyud iyang gihatag ang iyang kinabuhi. He personally give His life. Ano na siya? Ang ikaduha kanang for the remnants. Unsa man ang acts of Christ for the remnant? Lihok ni Kristo para sa mga nahabilin. Now, do not I first come. Ang Biblia, duharay gihisgutan. First coming and second coming. The first death and the second death. Duha. So, din sa second coming niya, ang nakanindot para sa mga nagpabilin, remnant, He personally give His closing prescription. So duha ra gina sa tibok Biblia. Kanang engagement nga personal iyang gihatag. Personal iyang gihatag. Kanang intensyon nga minaog yun. Bukat ka na siya. Uy, bukat ka na. Kung unsa man ang atong relihiyon, kung i-share yun na ninyo. Masaksi ni Jehovah, makatoliko. No? Kay maura ni siya ang pinaka-fermenting message. No? Para sa tanan. Nga di na ta magdebate unsa man nga mga doktrina. Gunitan lang nato ang katapusan nga prescription nga si Kristo gyud minaog dinhi sa kalibutan. He personally give His closing prescription didto gyud sa suba sa Ulai Heddikel, didto sa bukid sa Olibo o didto sa isla. So unahon nato ning bukid sa Olibo, mao nang nagatuon ta karon sa bukid sa kinang bukid sa Olibo kanang naa sa akong likod diha kanang gitudlo sa araw 2,000 years forecast of today's movement of globalization. Nindot kay na siya ba? No? 2,000 years forecast of today's movement of globalization. Pangutana ra gud na bisan kinsa nga reliyon, mapari, mapastor, maministro, bisan kinsa.
No? Kay doon na ang atong sitwasyon baya karon. Daghan tag natay suon, natay ginikanan, natay mga anak nga tuaro nagpuyo dito sa laing mga nasod. Di ba? Ano ba? Nag-migrate na. Ang pangutana, asa ka sa Biblia gisulti ni Kristo ang kondisyon, sirkumstansya sa migration? Bindot na igsuloy. So diha gini mo makita nga buhi ang Biblia. Buhi ba nga nag-engage siya? Ano nag-engage man? Kaya ang sitwasyon nga presente, nga ang atong mga minghal sa kinabuhi, ito ang nagpuyo sa Australia, sa Amerika, sa Canada, sa Germany, lain-lain, ang taga-Amerika nagpuyo din sa Pilipinas, ang Hapon nagpuyo din. So nindot na siya nga realidad. Igsoon, nindot ba nga realidad? Buhi yun. Asa man na mabasa ko no? Sa pulong ni Kristo. Iya di ay nang gitagna. Iya di ay nang gisulti. Nga mao ni mahitabo sa atong henerasyon. Unsa may ang atong henerasyon? Unsa man ang circumstansya? Globalization. Globalization. So nindot na sa igsuon nato nga mahinuptukan. Mo na nga nagsugod man ta sa Mateo 24, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kanya 8, kanya pagka-9, wa pa na ito nag-ibasa, kaya doon natin espesyal karon aron mo sulod ta, 9, 10, 11, 12, 13, 14, nindot kaya lang nga pag-arrange sa Ginoo, continuous flow na siya ngabil ba? Ngabil, tubag sa pangutana. So pag-abot na ito diha, no na teksto nga nindot kay ba? Nindot, tagaan ta na mo, him tayo, him. No? Naay teksto din sa Mount of Olive, no? Nagsunod-sunod. Kaya nga, before aning nga text na yun, you will be hated of all nations for my name's sake. Bantayin ninyo ha, ang unang paggamit sa New Testament sa phrase, duha ka word ba nga, all nations. So, Matthew 24:14. And this gospel, no? Gitudlo na, and this gospel of the kingdom. Bantayin ninyo, na gospel of love, gospel of Jesus, gospel of, naana siya. Pero kini, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. Huh? In all the world. For a witness unto all nations. Grabe, in all the world. Pila ka mo kalibutan. Naratay, kiba, naisusi na ba? Nga itong masabdan. Pila ka mo kalibutan. Nga nang in all the world. Grabe. O niya, witness unto all nations. Usay ba yan? May mga usay. Di man tayo nga usay. Pero naipanlanto ba yun nga? Uy, pila naman kabuo. Kaya matapos na sa ka. Pila na lang kanasod ang wak pa maabot nato sa mensahe. Kanya sa nangaging mga kadekada, uy, pila na lang kabuo. Mga 8 na lang. Uy, nahimo na sa 14. Pagkabungkag sa USSR. You know. But, atong sabton kini karon kining Matthew 24:14. Nindot kini siya nga kanang advanced statement ni Jesus naasa na siya advanced nga healing. Nga kini og sabtan unta ni siya sa mga tinuod nga nagsunod ni Kristo, daghan ang mga magtiayon pamilya nga maluwas ani nga teksto nga dili mabungkag ang ilang panimalay. Nindot ni siya. Nga lain na ang punto nga underline in all the world, nga all nations. Nga naa pa the same verse nagingon nga and this gospel of the kingdom shall be preached. Tanawa ang word, preach in all the world. Unya ang kasunod, for a witness. Nindot siya. 2 words. Kanang duha ka word ba, nindot ka na sa science, sa social science. Nindot ka na sa igsoon. Kay kana kini nga teksto, mao ni mo tabang sa tanang scientist, social scientist, nga 2,000 years ago, naada di ay advanced na. Now, I would encourage you to view kanang UN consultant, no, nga nahimong basis sa mga senador sa tanang mga nasod sa pag-formulate og program and projects. Kanang ang pangalan na si Diana E. No, Diana E. Ug mo adto gyud ka sa base sa globalization, tanaw nimo ang konteksto unsa may nagtulod nga nakaabot ang atong planet Earth sa global. Unsa may makina or engine nga nagtukmod sa kalibutan nga niabot ta sa movement sa globalization. Nindot yan na sa ito. Pero karon
Ato sa ning tan-aw ning atong topiko karon nga ang Ebanghelyo, no? Giwali sa Tanang Gilalang, sa Tanang Gilalang. Ngingig ka na, uy, Tanang Gilalang? Ha? Tanang Gilalang? Dili lang di ay tao. Wala, nindot ako na naman. Dili lang di ay tao. Nindot na siya igsoon, oy. Mo na pag-adto ta, and this gospel of the kingdom shall be preached. Kanang preach ba? Preach. Sa original Greek word ana, gitawag na siya og keroso. No? Keroso. Unsa man ang keroso? Nga gigamit nga intention of uncertain affinity to herald as a public crier, no? Especially divine truth. So, naa din ni sa Greek word, gihatag sa strong ko, divine truth. So, that's the whole truth. That's about Christ and His redemption. Christ and His work of redemption. Mo man Biblia, ang focus sa Bible, our redemption. Although gihatag ang creation narrative. Creation narrative. Proclaim, publish, or preach, or gospel. Kanang divine truth. O sa man ang divine truth nga nakakonekta sa teksto nga atong gibasa. Divine truth about the kingdom of God and His coming. And this gospel of the kingdom. What is this kingdom? That's the Maranatha. Thy kingdom come. Ano gitawa? If I go and prepare a place for you, I will come again. Kung yan nagyon sa Lucas, na thy kingdom, the coming Jesus, the coming kingdom. Mo nagyon, divine truth, ang langit nun, balaanon, nga kamatuuran, may tungod sa ginharian sa Dios o ang iyang pag-abot and His coming with all creation affected. Musugotag sa dili, mga kaigsuonan. Ang movement sa coming ni Jesus, apektado ang lahat nga creation sa Ginoo. Lahat nga creation, apektado. Ngani sa kagabi o sa previous night, ikalima naman taron, atong nakitaan, no? Ang convulsions of nature. Gisulti nito, gisulti yun ni Kristo, no? Nga unsay hinungdan nganong naay earthquake type, scientific na ta. Dili na ingon nga tumutumo nga ni kawas na tungod sa heart. Kanang earthquake, famine and pestilences. Kanang kalamidad. So ang earthquake is related to typhoons, no? Kaya mao man siya ang nag-trigger sa nature nato, environmental catastrophes. So ato na nang gisgotan, all creation is affected. So tungod din ni makaigsuonan nga kining coming ni Jesus, nga mao ning atong Maranatha, mao ni anchoring point sa atong pagtuo, no? Kaya ang iyang pag-abot mao may atong kalipay, himaya kay eternidad ang atong kinabuhi. His coming is generated or activated. Generated ba? Gi-generate o gi-activate ni siya. Una, nag-ingon ang Biblia, there shall be famines and pestilences and earthquake in diverse places. Ang iyang mga linalang, ang iyang gilalang, no? Ang iyang gilalang. Ang natural world, makatagamtam og famines, pestilences caused by microbes, bacteria, bugs, mga insects, no? Earthquakes in diverse places. Appeal ang pagtayo. Kanya ang ikaduha, there shall be tribulation. Si Kristo, doon na tayo sunod nga gabi at ng specific nga tunan. Kay naa pa man na sa Matthew 24:21. But there shall be tribulation or stress never was since the creation of the world. So tagaan ta mo gen, wa mag-ingon si Kristo since the creation of a church. Wa mag-ingon siya, no? Tribulation. Usahay mo gud ang atong concept sa tribulation, no? Tribulation na sukad masukad. Nag-ingon ang teksto, wa pa matukod ang kalibutan. Kunya ang atong konsepto, ang kasandilong mo ni atong gipaabot. Kunya ang Biblia nag-ingon since the creation of the world, no? Ang pasabutan na igsoon nga tribulation never was since the creation of the world. So,
kini nga mga bersikulo nga konsepto, no? Concept of truth nga gihatag sa Ginoo. Nga ang tanan creation, nga ni og tanan maminaw ta sa pulong ni Pablo sa Roma, nagaingon siya sa Roma 8:22, nagaingon, for we know that the whole creation groaneth and travaileth in pain together until now. So, a statement by Paul, a philosopher, creation whole. Ngil-ngil. Okay mo nang tanawon sa Greek word, no? Sustenance. To mourn joyfully, that is experience a common calamity. Grown together. Nindot taana nga pagka Greek word, whole creation, sa Greek, experience a common calamity. Because we live, mabito ng kanang ilang yung expectation, save Mother Earth, the whole earth we experience. Muna nag-ingon ang Marcos 3:19, pinag-ingon sila, for in those days shall be affliction, such as was not from the beginning of the creation. Affliction sa creation, nawa pa mahitabo, sukad nga gi-create ang planet Earth, which God created unto this time, neither shall be. So nindot kay na siya. No, doon na tayo usa ka gabi nga duha ka gabi na ato nang tutukan, no? Nga pagtuon, no? Dili nato ni dalion, no? Kay naa nato na ang panahon nga gihatag sa Ginoo kanato. So ang Roma by 8:22 nagasulti gyud siya, no? Whole creation travel. Ang meaning sa travel sa dictionary, meaning na the travels, no? Ordeal, trial, tribulation. So naa namin stress. Kanang stress ba, no? Whole world yun. Sa COVID, stress ang mga tao. Sa Amerika, tungod sa stress nga na lockdown, na usa lang ka isyu mahitungod sa kay Floyd, anang gawas, tanan kay dugay na gudwa ka gawas. Makapangutan na ta, ni gawas ka na aron mo. Suporta o nang gawas na kay aron makagawas. Nausa sana ka mga panlantaw ba? So for them shall be great tribulation, such as was not. So, ang Biblia, si Kristo, sa gipabuhagay niya sa bukid sa Olibo, nagyod ang makita na nato, experience ba? Kaya atong gibasa kanina, experience common calamity. Ngayon nag-ingon on the same chapter 8, 22, 23, pagbasa nato sa 23 igsoon, atong basahon ang 23 nag-ingon. And not only they, dili lang sila, but ourselves also. Si Paul na yun, kita mismo, mga Adventist, which have the first fruits of the Spirit. Even we ourselves groan within ourselves. Grabe. Within, no, sulod. In our very own church, we experience different varied forms of tribulation, varied forms of persecutions, varied forms of stress. When I'm stressed, kaya for them shall be great stress. So ato na makita sa sulod nga pa, I'm stressed, I'm hurt, I'm in pain. So whole creation, tao, whole kita stress. Nindot yun ang pagpadayag ni Kristo dahil soon. Muna ka ng Matthew 24:14 nga nagaingon dinhi nga and this gospel of the kingdom shall be preached. The good news man kahana siya. In all the divine truth. Unsa man ang iyang divine truth? Mahitungod siyang kingdom. Unya kung coming ni siya nga kingdom, kay naghisgot man ang teksto, then shall the end come. Kay ang pag-abot ni Kristo mo ay katapusan sa kalisod, kamatayon, the end. No, the great controversy will end. So kining gospel of the kingdom shall be preached. Wa man ta kabasa diha nga, and this gospel of kingdom shall be preached by men, shall be preached by you. This is simple declarative sentence, a prescriptive statement from the words of Jesus Christ. And this gospel of the kingdom shall be preached.
Usay ato yung akita mo yung preach. Asa makakita doon, bisa ng imong basahon ang previous anak ang mga verses, ang konteksto. This is a statement nga, signs ba? Signs. So, generic ba? It's a whole thing of the sign. Ing anak kagrasya ang Ginoo. Nga, whole thing ha, dili gyud malalis. Kay tibuok yun. Dili na ta mangita pa sa kulang, tibuok yun. So in this verse, an exclusive reality. Is this verse an exclusive? Pangutana, kini ba nga bersikulo exclusive reality sa tao nga atong i-perform? Is there a command or implied instruction for man to realize the description of the text? Pangutana, is this pronouncement of Christ about the end dependent on human preaching and witnessing? Dependent gani sa tao? Say, nagunahuna ba ito nga? Di pa mo balik ang Ginoo, o di mo kailap sa kuyawa. So, ang coming ni Jesus, dependent sa human actions? Wow! God has His own timetable. This cannot be altered by human success and failure. It's God. So, nakaingon din is this pronouncement of Christ of the end dependent of human preaching and witnessing? Nag-ingon ang Lucas 19:40 ba yan? Sa discussion sa Lucas 19 regarding the coming of Christ. And He answered and said unto them, I tell you that if these should hold their peace, o di mo musulti, if these should hold their peace, the stones would immediately cry out. Kuyaw, stones would immediately cry out. What a figure that Christ used. Stones. O gatong hinuktukan ni kagabion baya, stones is the least of all objects of nature that has the capability. Ang bato lang ang pinaka-creation nga. Uy, chance na kawa mo na ibaba. Uy, kung saan pag-istorya na. That has the capability to speak, proclaim, or publish messages. Di ba? So ang pangutana, does nature speaks? Diha ang crucial karon. Ang nature ba, creation sa Ginoo, pwede sad ba siya mo istorya nato? Truth stands by itself. Truth is self-evident. By your own experience, sa kinsa nato, naka-experience na nato, nakakita kang yuta nga way nitubo mo, nature speaks that, acidic na, adtulin ag yuta niya. Does other creation of God in this planet Earth speaks about His coming? Doon na may laing creation ng Ginoo, dinhi sa atong planeta nga gitawag og Earth. May istorya sad mahitungod sa coming niya, sa coming ni Jesus Christ. Grabe yun ang grasya sa Ginoo. Wag yun, tanan. Whole creation. Di ako na yun. Di ba na ito kay Pablo sa Roma 8:22. Whole creation, mga kapatid. Muna nag-ingon nga ni si Pedro, usa sa upat nga naglingkod dinhi kauban ni Kristo di ini nga kanang bukira sa Olibo. Sa ikaduhang Pedro 3:4 nag-ingon siya and saying, where is the promise of His coming? By the way, ang 2 Peter nga libro sa Biblia, sa tanang theologians, gi-recognize niya, sa tanang theologians, sa tanang reliyon, this is the most exhaustive book presentations about the coming of Jesus. Exhaustive ba? Naadi ito, growing in faith, growing in grace, naadi ito present truth, kumplito na siya. Sa si Pedro nga nagsulat uno o ikaduha, naan dito, you are a chosen, a peculiar people. Nindot ka na nga right nga pagkasulat. Uy, muna na yun si kaduhang Pedro 3:4 and say, where is the promise of His coming? Kanang mga scopers ba? Di man na mangutana sila o, where is, asan po naman si Kristo man? Di, dakang paagi ang kana nga kamatuuran ba? Kana nga concept nga scoffing, dakang paagi nga imo ng istorya.
No, daghang paagisan nga bisag nimo istorya, imong gipakita nga wa kay pagtuo nga coming nga si Jesus. For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. Kita mo na. Kanang bersikuloha pa, bugat na kay na siya, o gatong inuktukan. Sa panahon ni Pedro, ginescribe niya nga ang mga dili mo tuo, ilang gamiton nga ni, kay buta na sila, wa na sila kakita. Nga ilang yun, uy, wa, maura man sukat sa una, maura man nagihapon. They were from the beginning of the creation. Wa sila kakita sa pagbago ba? Nga bisan ang lihok sa kainaihahan, lihok sa mga yuta, sa kahoy, mga panghitabo sa atong environment. Di na sa ilang gihapon yun. Parihara mo na. Mangitag pa nga, sa una na linog, nasa linog karon. Parihara mo na. Mga scoffers of Christ coming are blinded. Nga nung scoffers na sila? Kay blinded na sila by their lustfulness. Cannot hear and see movements of Christ coming. Because they say that all things, all creation, continue as they were from the beginning of all creation. Grabe. Pero karong gabi, hatong gibasa si Pablo, nag-ingon nga, all creation, groaneth in pain. Ngani, nag-ingon, og di mo sulti mo, ang bato, si Kristo, mo sulti. Kuyaw ka na siya, nindot kayo nga kamatuoran. Reality ba? Reality. Conceptual. No? Conceptual. 1 Corinthians 11:14. Nagaingon din sa 1 Corinto, nagaingon 11:14. Doth not even nature itself teach you? Dili ba ang nature nagatudlo sa kaninyo? Sa usang bagay ang nature nagtudlo? Ang Biblia nagaingon. Sa usa kasi ang imong buhok, that if a man have a long hair, it is a shame unto. Na I mean, even the trees, the bird, ngani, atuat, ang awa ng hulmigas, kuhaan ng leksyon. Naay mga leksyon ba? Nindot kayo. Ang leksyon mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. No creation. Muna nakaingon ko ba, nindot kayo pagka-arrange sa Ginoo sa Matthew 24:14. No? Pero usahay, selfish na kayong tao nga, kita ko yung mutuman, anak. Kita ra. O di ta mo wali, di mo abot ang katapusan. Kaya usahay, pila ka nasod na lang, wak pa na ito maabot. Sabay tao na. Na kay measuring device, nga imong ay mga kahigalaan, kaigsuunan. Uy, Christ Himself emphatically uses the words, you will hear and you will see. Grabe yun si Kristo ba? Madungog, makita. Bisan ang tingog. No? When you therefore shall see. Example, when you therefore shall see. No? Namulig statement ni Jesus. Wala nang ingon na, it's not when you therefore shall preach and witness, the end shall come. Wala, oy. When you therefore shall see. Pag makita ni mo siya, kanya musunod kaniya, shall see the abomination of desolation. Grabe. Kanang pulong nga, when you therefore shall see, o saragin nakabok sa tibok Biblia. Kanang phrase mga, when you therefore shall see. Nindot kayo na siya igsonoy. Mauna na hining kagabiyon, ang pagbalik ni Kristo, dili depende sa man's success or failure of evangelization. Rather, it's in man's hearing and seeing the signs and obey Christ's instructions relative of the signs. Makakita ka sa signs, igsoon, nagyon na siya connection sa instruction. Palitan, mag-drive ka sa bagong karsada, mawa pag yung kakaagin. Nagyon na signs. Unya sa signs, na instruction. Danger zone. Be careful. Drive slowly. Curve. No. Kanang curve. Nagyon signs ba? Signs. So diyan mo makita ang lintunganay. Muna nga ang instruction ni Jesus, ang iyang instruction, healing na siya. Healing, sealing na siya. Musilyo na nato. Healing of man's blindness is foremost in following or obeying Christ's instruction of the closing of the time of the end. Ang pagsara sa time of the end. Ang time of the end, quote at unquote, nanay sinugdanan. So, clear na siya, dapat clear na.
time of the end, nagsugod sa 1844, 1798. Amo na nga itong mga gipanggunitan nga kamatuoran, mga kaigsuonan. No? So, gospel of the kingdom. Pag ingon nga ni gospel, maayo ni sayo, unsa na nga gospel? Unsa na nga gospel? Ang teksto na sa imo tubag, gospel of the kingdom. Mugamit nga ni of the kingdom, it refers to the kingdom. Ang gospel nga kingdom. Unsa man nga kingdom? Coming and this gospel of the kingdom. Coming na siya. So, unsa man na siya nga kingdom? What makes the message good? Unsa man nakapamaayo ang mensahe? Ang nakapamaayo ang mensahe about the kingdom, una, kana nga kingdom, naghari si Kristo. Mabito na, eternal, everlasting gospel. Ang everlasting gospel, it refers to Christ reigning. Kaya nga no, Christ reign eternally. Ikaduha, natay discussion na binisa ngadto sa atong pagtuon sa pinaday. Pero kung doon mo gusto mo sabot ana ka ng kingdom, reign, natay series ana sa Revelation. Nga inyo nang maskan diya sa Facebook. Ikaduha, the kingdom is prepared by Christ in heaven. That's the good news kasi siya yung architect, siya yung engineer, siya yung laliman ka. If I go and prepare a place for you, I will come again. He's preparing a place for us. Dito sa iyang ginharian. Kay mubalik man ta dinhi kay mao man ni atong planet Earth. No? So ikatulo, the kingdom is to be in place on earth made new. So dapat good news na siya kay siya gyud mo plastar. Siya mo bag o siya mo plastar. Ang problema, giunsa ni siya pag-counterfeit. Mo na ninyo si Kristo gyud sa verse 1. Take heed that no man deceive you. Kay ang kingdom ang ginharian i-counterfeit gina. So bantayan ang kay siya. O nya ikaw pa kanang good news na siya. Kay kanang kingdom with the Lamb. The kingdom is with the Lamb is coming with signs. Ang nakanindot ani nga kingdom nga ang karnero naghatag siyang signs. Ngani, the coming lamp, pinadayag, linog, Lisbon earthquake. Mga na nga itong ginabay mo study. Lisbon earthquake. For the judgment of the lamp is come. Earthquake. So, nature na siya. Environmental shaking. With signs. Ang signs na ba, dili silent. Thunderous signs. Signs yun na nga, thunderous. Mga na yun, the lamp is come. And his wife has made herself ready. So kita, ingon nga mga pangasauno ni Kristo, gi-engage gyud ta, pinaagi sa mga movement. Asa makakita na kanang mamalay, nga ang mamalay, tunog yun na, oy, magdalag yun na, magdakagat, nindot yung mamalay, uy, mga silingan, makabantay ba? Maho na siya igsuon. So kanang gospel, the whole creation had spoken that He is even at the door. Nagsiugod na ta dito sa Mateo 24, gira, nagsugod, o niya kang humor sa buwan, o niya nature na, no, nature na ang na-involved in it. And yet, many have preached a gospel, hangtod karon, copy-paste na lang. No? Ug doon na palay, ug doon na software nga ibutang ang i-classify ba ang mga mensahe ba sa tanang mensahe nga mutindog sa pulpito. Unya ibutang nimo na siya sa usa ka computer, i-software. Unya i-classify na siya nga mensahe nga. Doon na ba ni siya similarity? Asa man ni nato i-kategori nga mensahe dinhi sa evangelical, Pentecostal o unsa ni siya? Ang makabantay ka nga halos tanang wali siguro sa tanang pulpito, sa tanang relihiyon, mag-abot ra diha sa dire. Mag-abot ra ba diha sa kami say, kini moral transformation, kini grasya, kini love, kini 457 years na ang Seventh-day Adventist. Mo naging niya, as many have preached a gospel that has an intrinsic value. Na intrinsic value. Kung sa man nga mga value nga intrinsic, basic, love, grace,
mercy. Mo na bitaw nga bantayan na nato na ang kanang the most popular verse of ganingon nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Kanang nga construction sa verse, dunay tulo ka component na adayon diha. Unsa man? For God so loved, love gilove ta sa Ginoo. He created us in love. But dahil sa pagpakasala sa tao, gihatag niya ang mercy. For God so loved the world that He gave His only. That's mercy. He gave His only. Kaluoy niya nato. He gave His only begotten Son. That whosoever believeth in Him, who follows Him, will not perish to judgment na. Tulo lang. Love, mercy, judgment. Bantayanan yun na siya na construction sa whole story of redemption. Love, mercy, judgment. Na yun ay judgment. Kay judgment, iyang umimpyuhon, iyang bakuhon. Di ba? So, kanang unya ang kalimutan kay ang kaaway mo, love gihapon, mercy, unya compassion. Di yun na siya kalahos sa judgment. Di yun na siya kalahos rito sa judgment. O, nabantayanan kay na siya nga movement. Uy! The value of gospel of love, mercy, by itself, but can be used by Satan for their delay and editor. The same message nga gamiton sa yawa. Kay Biblia gud ang iyang gamiton. Kopyahon ko niya si Kristo. Angel of light siya. So kung sa may mensahe sa angel of light, love, grace, mercy. Pero saan paggamit sa yawa nga ang love, mercy, grace nga iyang iwali, dili ta makaabot sa final destination. Editor ta. Editor, unya pa, buling-bulingan ka pa. Nga ang time nimo, instead ang time nimo nga mangandam ka na, huwa pa kakapangandam kay naa pa man na built-in man na sa atong utok ka ng signs before. Na may mga before kanuhay nga atong gingunit-gunitan. Ngilngig kay na siya nga concept. Konsepto nga dili iya sa Ginoo. Kanang wa ka move on ba? Dili ka level up, di ka move. Kay sige ra gyud kag diha cross. Sige ka cross. So igsoon, gospel of the kingdom, kining mensahe sa kingdom, gibruce gyud na, kana bang gibruce gyud sa Genesis 3:15 gyud na. Bantayan na sa mga scholars, ministers, ang first gospel proclamation Genesis 3:15. And thou shall bruise his heel. Ang movement mo na i-bruise sa kaaway. Bantay nyo na, ang i-bruise sa kaaway nga giingon sa Biblia, ang movement nato nga di taka abot igsoon. So, grabe yun ng Genesis 3:15. The first gospel, but it contains every facets of truth. Tanan ba na diya? Laliman ka, nag-ingon ang Ginoo, thou shalt bruise his heel. Kanang heel, kanang atong part. Mao man na siya ang movement igsoon. Naatay laing special nga episode diha nga ato nang i-discuss igsoon. Mao na ang movement sa kalibutan, gospel of peace and prosperity in 1,000 years of Christ's righteousness on earth. Kanang Christ's righteousness. Nag-ingon ba si Satanas karon nga Christ and righteousness? Ang iyang iwali, Christ's righteousness. Kahinutot ka ba nga? Manikay-sikay ko, yung tinuod ba gining akong ginalakawan karon nga mga panginabuhi kung makaabot bagyo kahako. Mo na nagaingon din ni Exoon jud ba nga. It will yet be demonstrated, nagaingon si Ellen G. White, it will yet be demonstrated that a day of great intellectual life is equally favorable for its success sa kaaway ni Kristo. Mo nang gospel of the kingdom is bruised or overwhelmed by the imitative, kanang sundog-sundog na kahayag, touched by the transformed angel of light. Mga kaisunan, mga kaigalan, ang gospel of peace and prosperity in 1,000 years of righteousness here on earth, giproclaim, warning na nga gihatag sa libro nga The Great Controversy. Igsoon. Nga kasi kita panghatag, huwag kita basta-basta. Pero atong tanaw kay kanang Great Controversy, social dynamics man ko na siya. Kung dili ta kay grounded og social philosophy, maglisod yun ang sabot niya. Mo na lock in ra gyud ang sandilo ra gini nga tuwa ug persecution ra gini nga atong nakit-an nga hulma-hulmahon na lang nato, haom-haom na lang nato ng interpretation. So nini kagabiyon siya, amutan na to.
Yung sa kasayawan, no? Nga gamito niya ang Biblia o ang konsepto to undermine the Bible itself. Huwag kita kapangutana na ba? No? Ang backdrop sa Great Controversy. Kay Biblia naman ka, kung saan may pagpangilad, hindi siya magamit ng Biblia. So how will Satan use the Bible and its concept to undermine the Bible itself? So analytical thinking ba? So una, gamito niya ang language. Lingwahe yun. Ngani, kung mabasa niyo sa Bible na, katong gigimo sa serpente dito sa garden. So dito din mo kita, gospel versus gospel na siya. So karon ma-feel niyo ba ang movement, makita na niyo rin. You have to pray. Okay? Makita niyo ba ang gospel sa gospel niya. Sige na ba busy kayo tapos sa niya itong ano. Makita niyo mo. Kita niyo na. So we have to take the language must be taken seriously. Muna nag-ingon ng si Hiyuba, Yahuwah Elohim. Nag-ingon siya sa Exodus 23:3, sa tanang butang akong gilitok sa akong mga ngabit. He said, that I have said unto you, be circumspect. Pag-amping, ampingi ang pulong na akong ginalito. Muna gingon niya, ampingi. Kung saan na ito pag-amping sa nanigsoon? Kung saan na ito pag-amping? Kun, no? Kun, doon na tayo sakit na blindness, mga kaisun. How do we take care of it, mga kaisun? Blindness play a cleanser role in the gospel proclamation. Okay? Cleanser. By the way, ako sa nga post lang ko, paliw na ko butang sa power, naurot ang battery. For a moment. Okay. So, nakita nato din Nixon nga by not seeing the signs or movement, or by not, o di na ito makitaan ba ang lihok sa katumanan, sa atong mga mata, kita magasinggit lang og tingog nga walay kasiguruhan. Ka na mabasa ni sulti na Ellen G. White. Naiyon niya si Ellen G. White nga, og ang atong ginamensahe karon, mensahe nga wala gikan sa ginalitok ni Kristo. Pero ang Biblia, mensahe man itanan. Pero espesyal nga mensahe nga gihatag si Kristo, no? Gihatag si Kristo nga para na nato, nga og kitay mo mensahe, mao na atong imensahe kay mao na trumpita nga dapat atong isinggit. Mao na siya, mao na ipasabot. Pero ang Biblia, mensahe ni tanan. Pero ang dunay mensahe ang Ginoo nga para gyud nga makita nato nga taliabot na siya taliabot na. So, mao ni atong bantayanan ba nga taliabot na nga di ta mailad ba sa panahon nga atong gipuy-an. Muna kinagaingon dinhi, og di ta kakita ison, di could not differentiate the realities. Dili nato makit-an ang diferensya sa realidad. Unsa nga realidad? Sa lingwahe. Unsa nga lingwahe? Tagaan ta mo example ison. Bukat kay ni siya. Sakit usahay ni paminahon pero ato ning gawaton. Ang expertise ni Satanas, language. Kakaibaw na daan siya. Ngani dito sa Garden of Eden, the first statement ni Satanas, ang language niya, subtle kayo. Pero karon igsoon, atong bantayan. No? Kaya he will always play into the language. Pananglitan, kanang moingon ta karon nga, Jesus is coming again. Kano sa man gilitok ni Kristo? 2,000 years ago na niya gilitok. Sa ato pa, gikan sa iyang pagkayab dito sa langit, gikan sa pagkayab niya ba, nakabase ang tanang panghitabo, sumala sa gilitok niya diha sa bukid sa Olibo, kay gipangutanan naman siya sa upat, unsay sign sa iyang ikaduhang pagbalik. So gilitok na niya ang mga panghitabo. Gikan niya adtong panahon sa dagan sa katuigan, nagtuyok ang panahon. Nagdagan. Magsigig habot ang Jesus is coming again. Ang answer ka ng, Jesus is coming soon. We must be specific in the use of language. Specific ito. No? Jesus is coming soon. Kanang karatula, makakita ka din sa kalsada nga, on this side, Ism will rise soon. Nakakita kang Ism diha. Soon. Naay karatula. Pero wala nakita nga nga naay nagpanday diha. O nagtukod, o purma ang Ism.
So by word, Jesus is coming soon. Jesus is coming. Unya, gisultihan man ta nga na ay movement nga itong makita. Movement sa iyang pag-abot, arrival, coming. Ato man ang gitunan sa may aging gabi. So, dili na ito ni masabtan sa sentido kumon sa klaro. Failure to understand and differentiate these three statements that bears defining concept of the whole or entire narrative of the story of redemption will result to the losing of souls. Kita mismo, mawala tayo sa nalipay ko nga si Brother Alan, nag-coach siya nga, coming na. Kaysa daghan na kong ipanghutanaan sa tulo ka buok, Jesus is coming again, Jesus is coming soon. Brungagan pa yan, Jesus is coming very soon, Jesus is coming. Ang mga tumag, Jesus is coming soon, Jesus is coming very soon. Kung hindi siguro na istorya nato soon kung in the previous decades. Pero in our very own time, nga ang mismong pulong ni Kristo, maunay nagapanghitabo, self-evident na ang iyang movement sa coming. Kanya moingon gihapon tag coming soon. We extinguished atong gitunaw. Murag wa ta mutuo nga ang nahitabo sa atong atubangan, coming na ni Jesus. Mismo ang mga panghitabo nga nahitabo sa atong palibot, sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, movement na diay sa coming ni Jesus. Nindot kay Noy, sa sunod na gabi, makita nato, asa mabasa sa Biblia, kanang OFW, nganong nag-migrate ang mga tao. Nindot kay ng Matthew 24, uy, igsuon. Sumuna nga, failure to identify the right statement for the right time, not only nullify the timing of God. Walang nato, atong ginullify ang timing sa Ginoo. Pero, but dimin, ato pag yung gikuhaan o igo nga kabug-aton ang pulong sa Diyos. We demean the words of God. We become bearers of false witnessing. Bearers of false witnessing is specified by the commandment number 9 of the Decalogue. Mo bitaw na, nganong naamang yun na siya sa ika-9 sa napulo kasugo. Unsa may value nganong gi-arrange sa Ginoo ang 10 Commandments nga 1 to 10 in relation sa the whole story of redemption. Sa time frame, nindot yan na natay laing special anang presentation. So niining kagabhion mga kaizonan, Christ's second coming reality has been specified to be with signs and movements of all His creation. And when it struck a note of globalization, kung makita nimo siya nga global na ang iyang epekto, global na ba, tipo kalibutan na, it signals a tone, isa ka tono, o usa ka mensahe, a tone and a tune of certainty. Usa ka kasiguruhan nga kining global dynamism is the platform of the movement of the earth. Wow! Plataporma sa mga lihok sa katapusan. Lihok ni sa katapusan ni John. Busa mga kaigsuonan. This is a very serious truth, no? Seryoso rin kamatuuran, uy. When all nations are agitated, kung ang tanang nasod, all nations, and this gospel shall be preached in order for a witness unto all nations, grabe, are agitated to any form of movements, either politics, economics, environmental problems, human terrorism. These are literally movement of Christ coming. Christ coming is the rescue moment is at hand. The greatest rescue of all time is at hand. Nana sa atong mga tudlo igsoon. In fact, the cell phone, the tablet that you are holding right now, watching right now,
is a material evidence of this global reality. Ninduta sa mensahe ni Kristo, na manandong ba si Kristo sa atong panahon. No? Ug atong tan-aw lang ning picture sa atong likod. Sa dihang iyang ipabuhagi sa Mount of Olives. Nuktok siya, iniagi gud siya sa templo gud. Ni mangka giagihan gyud niya katapos niyang engagement sa iyang spiritual life. Dito gyud siya sa templo niya. At the temple, and the temple. Muna nindot kay ng temple ba? Temple bitaw nga sa kinabuhi sa Israel. Bisag naagyon ang templo, no? Patuon gyud sila sa templo. Kay ang pagsimba dili sa balay, no? Nindot kay nga konsepto ba, no? Kung saon pagtanggal nga dili na taka adto sa templo. So ang pangutana, but how can the remnants sound the warning? Kung saon man daw sa mga nahabilin nga maka-sound, makapatingog siya sa warning, sa pagpamatngon, sa Lamb's coming, sa pag-abot sa Lamb, when until now, they are singing and shouting, Christ is coming soon. Christ is coming very soon. Pangutana, when is the right time to use the word soon? Very soon. Among kita dictionary ba? Natay dictionary karon. Muna self-evident yun siya. Kadi, wala debate. Ato na lang tanaw na ng dictionary na. How one simple word, carelessly used, can demean the urgency of preparation. Remember the parable of the 10 virgins? Naghulat to sila, Naghulat to sila. Virgins, kanang word nga virgins, pure Adventist na siya. Kanang pure ba nga nagpaabot sa limang ka? Dungan nga nito sila, tupad ba nga nito sila sa katong wise? Nangayo pa man nga nito sila oil, no? And eventually miss the most important event in the entire salvation narrative, the meeting at the clouds with our Redeemer. Atong balik ko rin. How one simple word, carelessly used, can demean the urgency of preparation and eventually miss the most important event in the entire salvation narrative. What is the most important event? Our meeting at the clouds, with our Redeemer. And that's our appointment with our husband, the groom, my beloved friend. So the question, why the concept of soon has found to be effective in the movement of delay and insensitivity to the Adventist? Why? Why the concept of soon has found? Ngano kaha ang konsepto sa kanang paggamit nga soon has found to be effective in the movement of delay. Nga gigamit nga epektibo aron ma-delay o nya insensitive na ta to sa atong mga paglantaw sa pagbalik sa Ginoo. Because ngano ison? Because a lot of presuppositions about the world's end has long been implanted. Daghang kay mga presupposition ang mga katawhan nga gitanong, gi-implant nga mga theory sa conspiracy. Conspiracy theory. Igsoon. Natay special katabi nga ng conspiracy. Grabe ng conspiracy theory. Usahay mo na lang ito, hindi na lang kita mo refer unsa pagsaysay sa Ginoo. Ang movement sa iya. Nakapokus na lang yuta anang sandilo, kanang persecution, kanang microchips, kanang mga heart, kanang mga depopulation, kanang suspension nato, nga kanang bakuna, mo na'y butangan, aron mamutangan tag 666. Kakuyaw. Tara, natay presentation ng 666 ito. You will be comforted. The joy. No? Kaya kanang 666 isunoy. Dili lang ang kanang giisgutan. Kita mismo, tao. Movement, o maapil ta sa movement, nga dili movement sa Ginoo 666 na. Kay movement na. Movement na.
So nini kagabiyon, most if not all, are all fascinating. Kana mga conspiracy theories, fascinating theories, envelope, gibalot na siya sa mga make-believe stories. Mga kurang tinuod ba? Ano na yung mga event na mabasa nato, mga gray ba? Ano, uy, huwag pag makitaan ba? Ga ka na, hinibinto na, tao na, ano ganun. That by careless analysis, anyone can be initiated to be excited and eventually hooked to believe. Muna maluoy ba ko sa daghang kayong mga kaigalaan ako nga grabe lunod patay na gyud siya nga nangapangandam. Lunod patay ba pero ang concept na sandilo mo na nalawad-an in taon siya 30 million. No? Kay ni appeal siya sa kapa, ni appeal siya sa mga scams, iyon. Mga get rich quick, no? Naaka sa prophecy, na kay prophecy injunction nganong ang kinaiya sa mga tao ganahan kay sila ng quick rich. Kanang quick rich, kanang dali pandato. Grabe. Diay na siya. Kanang dali pandato ba? Nga di mo paagihon o ano kay itabang ko na subuhat. Mo dali na yung makakwarta. Kuyawa na. Believe, no? To hope to believe. Apparent results. They become bystanders of passing. Nahimo na hino silang bystanders na lang. Ang tanang panghitabo, murag wala na lang believe. Yet, consummating events of the closing of the story of redemption. Closing na diyan. Uy, hala. Makabantay ta sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sa panahon sa first advent ni Jesus. Naan na diyan. Ang ilang gipaabot nga hari, naan na diyan. Tuwa na gisilang, panganak sa pasungan. So nini kagabiyon, on the enemy side, o atong tanawon ng kaaway, muhis ko tagamay ba sa kaaway. Practical sa si Tanang. Nagyo na siyang iyang sustainability. I-sustain yun niya ang imong concept. There must be a sustainability of the condition of blindness and nakedness. Diyan na siya mo focus. Sa mga pamaagi nga di ka, mabulag ka, nga di ka kakita. So tagaan ka, daghang kayong oportunidad. Nga uy, makakwartahan ko o makatabang ko sa buhat. At ngil-ngil kayo nga concept. Satan has to maximize the description of the God, of God in the lives of the claimants of Adventism. You claim to be rich in theologies and yet intertwined with theories. Nakakaitang mga theories. You are blind and not able to see the impurities in your words and proclamations. So sakit kaayo nga ni realidad. Pero we need to feel the pain so we can move. We can move, my beloved friends. So using the word language soon extinguishes. Imong gitunaw ang actuality, ang realidad, aktual nga mga panghitabo sa pulong ni Kristo nga nagapanghitabo in front, atubangan sa atong mga mata. What is Christ's words today unsay pulong ni Kristo? Atong nakita, nga mo ni nagapanghitabo. Atong gitun-an kagabi. Atong gitun-an kagabi ba? Nature, open trade, market policy, the competitions of economy, resulting to what we have, what we are now. So if the Bible is the living Word of God, where is our claim that we are in the last days of the last church? Asa man ang atong claim? Kung living Word man ang ano, o sa may atong material evidence? Nakita mo yung last generation? Niya sige na ginawali, happy na yun ang Ginoo mo balik. Ako na ka na, happy na yun. O sa'yo, yung pit na yun mo balik ang Ginoo. Di ta kalito og hapit. Pit na mo balik ang Ginoo. So nining kagabhion mga kaigsunan og adto gud ka sa dictionary, daghang kang makatunan kay ka sa dictionary naa nang gitawag nga soon. Unsa man ang soon sa dictionary? No? Shortly, before long. Sa dili pa. Sa dili pa din nga nangatuma naman nga din ang atong nakit-an na involve nga din. Nahimo na apil na nga nita sa mga panghitabo. Ang soon in an adverb in the near future. Just prior to something. Yeah, just prior. Nga nahitabo na prior pa. What is the time frame of soon? Soon is defined as in a short time, in the near future, or quickly. So, gamay kayo na sa diferensya, pero critical kayo na siya. Kaya it involves our eyes being healed. Nga gipagkamot na, nga nakakita ta, nga nagapanghitabo, mo day nang
sign na ni Jesus sa pag-abot. Muna siya, butangan ni mo ng soon, soon, duol na siya. Duol na. Pero wadi ka kibaw nga. Nahitabo na di ay, ang giingon ni mong duol, nahitabo na di, ongoing na di ay siya igsoon. Muna, what does coming soon mean? O baka kita, coming soon. Kung saan man ang ipasabutan na, para yung mga palabas, coming soon. Nag-ingon ang usa ka artikulo din nga, nag-ingon siya nga, it means that sometime soon, we will begin allowing tickets request. Kaya mo yun, soon, there will be a concert. Soon. So, doon yung mabot nga concert. Pero wala pa'y concert. Wala pa'y pinalita yung ticket. No? So, niining atong panahon, is Christ coming an ongoing event now? Or coming event? Nga ka nagyo na, oy, mga coming events gihisgutan. Coming events gihisgutan. So, gidetalye na siya. Coming Christ. The coming Christ. Is Christ coming an ongoing event now? What is to be soon is the seeing. Kay mata sa mata. All eyes will see Him. Mata sa mata. What is to be soon is the seeing of His face. Mabita na nga ang mga matay ng dautan kay they could not see the face of the Lamb because no evil can withstand the brightness of the coming King. They will die. So na, face to face, soon, mo nang soon atong gamiton, soon we will be meeting Christ in the clouds, at the clouds of heaven. So kanang clouds and so on, soon we will be with the throne in the clouds of heaven, meeting Christ. Mo na atong paggamit sa soon. Ibig sabihin, mo na atong dingway, soon we will be meeting Christ face to face at the clouds. Sumbayan gini mo clouds. Kay mao na terminal point nga dito ta magkita sa clouds of heaven. Mao na ang paggamit sa soon igsoon. Tagaan ta mo kining structure, no? No structure ba? Tarag sa ta mo gamit pero kining structure na inyong makita. Mao ni siya ang progressive movement of the story of redemption. Progressive. No, doon na lang matapos na. Kaya ba matang nga doon tayo lockdown, di kayo takasuroy-suroy. So, ato na rin pasensyahan. Okay. Pila naman kami doon. By the way, progressive movement of the story of redemption. So, progressive. Anong progressive man? Kay, gina atong gipaabot. Nga nung natay gipaabot kay nagapanghitabo, nagaprogress ang panahon. So, doon ay landmark ang redemption movement sa Ginoo. Ano sa may landmark? The first 2,000 years. The flood nga katong kay Noah. Flood. Noah's life. The next 2,000 years, Christ was born. Nga giprophesy na daan nga. Si Noah nagprophesy nga dunay ulan, di mo tuo. Nga dunay lunod. Si Kristo nagprophesy nga moabot ang Mesiyas. Wa gihapon mo tuo ang mga tao. Hanto na lang, gi-crucify siya, gi-accuse siya, nga dili siya Ginoo, blasphemo siya. Pareho ra gyapon. Karon di mo tuo ang Holy Spirit, Ginoo. So, Christ was born, crucified, and resurrected. Nga during his time here, the 2,000 years ago, siya ay nag-ingon, if I go and prepare a place for you, I will come again. That was 2,000 years ago. Unya kay gipabuhagay naman niya sa Matthew 24 ang mga ilhanan. And when you shall see the abomination spoken of by Daniel, nation shall rise against nation, economic, globalization, nindot, kaya na siya, ugma, makita nimo nga kanang migration, naghisgutan sa United Nations, ugma sa gabi, atong makita na siya dyan. Pero human nga, gisulti sa Ginoo, nga naay tamis sa ngabil o pait sa sikmura nga gi-establish niya ang usa ka panghitabo nga gi-prophesy 2,300 days nga prophecy nga diha nahitabo ang pagtukod sa gitawag nato the age of enlightenment, the age of reformation nga nigawas niya ang tanang ang mga iglesia, no? Hangtod nang gawas ang tanang mga reformador gitawag Protestant movement. Sa Protestant movement,
Nagyon na siya nga nung protestant ang tagabi. Ang protesta kay nagmusulti tas tinuod. Nga si Kristo maoray manluluwas. Mao nang giprotestahan ni Martin Luther that Christ, we are saved by grace. We are saved by faith through grace. So kana nga mensahe nga nitukod, mao na ang panahon na nagtukod ang Ginoo ko sa kaiglesia. Kay kanang iglesia nga iyang gitukod, mga remnant na siya, nga mo proclaim sa Lamb is coming, the warning message. Kay ang 2,300 days, sanctuary truth, nga sanctuary judgment out, for the hour of His judgment is come. Mauna ang pinakasintido kumon nga na-establish ang iglesia to proclaim a warning that Christ is coming very soon. Because soon means there are already global movements na ang Lisbon earthquake, na ang sunod nga restoration of the lethal horn power in 1929, na ang movement nga nganong gipili man ang Amerika nga dito itukod ang iglesia. Kay kanang Amerika igsoon og tanaw nimo sa planetang Earth, na siya sa western part, northeast, west, east, nata sa west. Asa man mo sahop daw ang adlaw? Asa mo sahop ang adlaw? Sa west part of planet Earth. Sa geographical location, ang Amerika talat musahop na ang adlaw. Ibig sabihin, siya mo'y gipili nga dito itukod kay musahop na last movement na siya, last church, diha na siya, last na siya. Pero ang katapusan ng mga mensahe, from the east, the coming Jesus will be proclaimed. Because from the east, so kanang warning message nga i-proclaim, coming of Jesus na isunoy. So, supposedly, 2020 karon, Christ is coming ang mensahe. Ayaw nagbutang igsoon. Kay imong gitanggalan ang kahulugan sa intensyon ni Kristo. Nai-intensyon si Kristo, Nganong gito? To proclaim soon. Kay naanay mga vital movement sa planet Earth. It's a vital movement na siya. Christ is coming. So, nining kagabiyo, soon is appropriated in the reality of the fulfillment of the establishment of the seventh church known as Laodicea. Because at those years, the warning sounded by the people, including Sister White, who wrote in advance that in a short time, we will be experiencing the footsteps of an approaching God. O sa may footsteps of an approaching God? Are we not experiencing the footsteps of an approaching God? Nining kagabiyo igsoon. Coming, the specifics and the actual coming, and its movement is going on. And these are the footsteps of an approaching God. O sa may footsteps of an approaching God? O sa footsteps igsoon? Nagaingon nini, though the actual meeting of the Redeemer and the redeemed at the clouds is soon to be realized, meeting at the clouds mo na soon, kapatid. Therefore, Christ is coming and will be meeting Him at the clouds of heaven soon and very soon. Nakaingon si Sister White sa insulat sa Evangelism, page 219. The great controversy is nearing its end. 6,000 na nga gira. Every report of calamity by sea or land, kanang naka-yellow niya, sea or land, is a testimony to the fact that the end of all things is at hand. Wars, rumors of wars, declare it. Is there a Christian whose pulse does not beat with a quickened action as he anticipates the great events opening before us? Nagaingon sa Bisaya, mga gira, mga hungihong sa gira. Wala ba'y mga magsusunod nga Kristohanon nga giyang gibati sa matag pitik sa iyang mga iyang dugo nga maka-anticipate na siya nga naa na sa ang pag-abot ni Kristo? The Lord is coming. We hear the footsteps of an approaching God. See, we hear the footsteps of an approaching God. O sa may footsteps niya, the calamities by land and by sea. Nakita na yun nato ang panahon, igsoon. Calamities by land, rumors of war, according are testimonies
of the footsteps of an approaching God. My beloved friend. Pero doon ay pulong din si Sister White sa di pa tayo matapos. Kining knowledge of the nearness, ang kahibalo may tungod sa duol nga pagbalik ni Kristo. Kinahanglan dili mawat-an ni siya og igo nga kusog. Allowed to lose its power, its force. And we become careless and inattentive and fall into slumber, makatulog. Into an, gigalini, insensibility. Insensible, di nakakamatgon. Ang mga krimen, murag normal na lang. Ang panghitabo, murag sa panahon ni Noe, nga nakakita na yung ilipante nga lisod sa arka, nga wag yung naguyod, nagsunod ang mga animal. Insensible na sila. An indifference to realities. Nagaingon si Kristo, so as in the days of Noah, mao'y mahitabo sa mga tao sa kalibutan. Including sa nag-apil, sa pagpukpok, sa pagmartilyo, sa paghimo sa arka. Including most of them. In slumber, insensibility, and indifference to realities. Indifferent na siya sa realidad. Hindi na siya kabatmon, kapatid. So that this knowledge of the nearness of Christ, kada ko sa manang knowledge, asa man nato na siya. Maunang knowledge nga gihatag ni Kristo, dinhi sa bukid sa Olibo. Nga sa sunod nga mga gabii, sa miagi ng mga gabii, usubra na ta sa usa ka bulan, atong gihisgutan ang pulong nga radical message ni Jesus Christ. Aron mo radically reconnecta sa iyang gipangbuhagay nga mensahe, ilhanan diha sa Mount of Olive nga mo'y nahitabo sa atong panahon. Kanang knowledge nga gihatag ni Kristo sa Mount of Olive on the movement or signs of His coming is a doctrine, teaching we must possess. Doktrina ni Kristo. Teaching ni Kristo nga dapat natong gunitan. Ang kakulangon, kung kulangan ta ni ini nga mensahe ison, if we lack this message nga gihatag ni Kristo sa suba, sa bukid o sa isla, nga gi-intend niya sa atong generation, mukos kini, kantidad kini sa kinabuhi nga eternidad. They will not be able, kung wala ta ni inigsoon, dili kita makapagpangandam sa pagsugat sa Ginoo ni anang kapanganuran. Kini nga kahibalo, this knowledge nga gihatag ni Kristo, dili gikan ni Brother Soliano, is being provided by the Holy Spirit as He imparts this reign or doctrine or teaching or the latter rain, the last message of Jesus Christ for this last generation. Kamu karon nga nagatan-aw sa ayaw na mo pangita pa ni mo ng latter rain. Kanang imong nadungog, imong gibasa nga pulong ni Kristo sa Matthew 24, mauna siya ang latter rain nga ang Holy Spirit sa dihang tabanan ta, it's the oil nga atong masabtan kaya ang atong mata makakita sa mga panghitabo sa kalibutan for the closing generation. This peculiar truth, knowledge through the ministration of the Holy Spirit, is now the sealing of our faith. Mao ni ang magasilyo sa atong pagtuo karon. Loving word, experiencing His grace in the living testimony of His fulfillment. Buhi nga mga testimonya nga nagakatuman nga maoy maghatod kanato sa relasyon ngadto kang Kristo nga ang iyang ginharian, blessedness nga kita mahimong kabahin niya ng eternidad. Let us move now on His movement. Muliho kita atong duyugan ang movement nga ni Kristo. Maghiusa kita radical mission. Maghiusa kita, kamu karon nga nakakita, kamu kayong lahat ngayon na nakakita, nakarinig, nakabasa sa mensahe ni Kristo. Dili mensahe sa tao, mensahe ni Kristo. Ma-pastor ka man, ma-minister ka man, ma-doctor of theology ka man, ma-presidente ka, ma-director ka, o ma-pari, ma-pastor ka sa bisang unsa nga denominasyon. Gunita lang nato. Si Kristo, ang pulong ni Kristo nga naa sa Biblia nga siya'y nag-instruction kanato para sa atong generation. Atong iduko atong mga ulo sa mga. Great God, loving Father, tagay kami igo nga kusog. And thank you for the message that you have given to us. Help us to sustain our viewing for more than an hour and learn the message of your grace to us. Thank you for answering our prayers. In Jesus' name we pray. Amen. So salamat sa atong mga kaisunan na padayon sa pagtanaw
padayon nga konekta kanato, no, kay sa atong kang brother Arnold Ampad, no, kay Cloud Buka, kay Pastor Harold Haliasgo, Romel Rosaleta, Rona Rivera, taga Maganga, na we will be in heaven very soon. Jennifer Godoy, no, ang sudugan na namong mga kaila, tuwa sa laing mga nasod. Si Joveto Cabcaban, si Emil Borstesel, mga ano sila, Aruan, kay Brother Elias Baladhay nga nasa Makati, mo ni siya ang mga gi-reach out ni Elder Arian. No, si Arian, no? Si Arnel Ampad nga nitugon ba, nitubag, no? Kahit mga Tagalog pero makaintindi. Kay Bartereya Padama, no? Mga friend ni Arian nga nagatan-aw karon, no? Atong dahigo ng Ginoo kay TC Marari. Isultin niyo na sa inyong mga grupo, Brother Maratas, no? Kay kamura ba gigamit sa unang panahon, sahay nangawala na Victor Navarro, Lilani Nazareno, taga Baganga, no? But we look forward for that home, no? Si June Bahaw, kay Pastor Dr. Jan Coas, Pastor Pitugo na long time friend. Si Pastor Pitugo usag gid siya nga nibarug ani nga mensahe so. Pastor Chris Bacalares ang atong gisaligan diha sa Mindanao, no? Kay Balingit, kay Lilibet Chavez, kay Sakligagaw si Jetro, kay Rosendo Angeleno, Siano Linawan, Jason sa Digres, kay Jolie Buscagan, Andy Cortez, no? Kay sa Tanang nga dili na ko ma-mention nga daghan kayo dili soon. So diha sa Taguig kay Brother Romel Rosaleta. So i-share ninyo, there's a time for us that we can be secure by God. Dikan sa Fiji Island, sa Vinaho Volan, no? Soon you try to check the English version of this presentation. But anyway, you can understand exactly on the template, on the PowerPoint, on the Facebook. Okay? So God bless us. See you tomorrow. A very enjoyable learning for tomorrow's discussion.